mao ni ato ang syringe, no? Then kuana pangitalan yung breast, no? Ilahan ra yung breast dari. Dagko manggong laki. Nya make sure sa duha tulo tanaw na to nga kuan bagid sabi. Din ana awa automatic ni siya og kuha og kuan. Yung ana lang niya sunod steps ani tira na ta sa mga manok. Dili day ato di ni siyang kuanon pa. Akong i-share ninyo, no? Pero backyard level lang niya atong pagka sa Coraisa, no? Nakoy limpyo po ni, gisterilize gini nako sa kasadlanan. Kaya akong style mga ang Coraisa after na to og vaccine is Marius pa ni. So akong style para di siya mag-contaminate kaayo, ako siyang magkuha ra kog exact nga ml sa ako ang mga piso, no? So akong buhaton, abli lang, shake lang ninyo bago na ako gikuha sa ref. Ayay. Tangtang mantanan. So nag-andam na pug ko diri og dagom. So nakoy dagom diri kuha ko 50 ml. Tanawa sila lab. So akong i-inject diri. Ana nya i-push through nimo 50 ml awa. 115 akong kuanon. Ana ra. Then ana nimo ikuan rotate. Mukuha na siya og 50 rapod ml, no? Kita bas camera lab. So ingon ana lang. So 50 ml na siya. Then ana lang nako balik. Then ibot. Then ari ko magsud ko dire. Empty ni nga kuan. So 115 akong ibutang. So 50 inject ko balik. Sundan ninyo guys, pwede ninyo sundon. Empty. Ana, ay lagbuhi Din ana. Awa. Automatic ni siya og kuha og kuan. Yung ana lang niya. Sunod steps ani tira na ta sa mga manok. Dili day. Ato di ni siyang kuanon pa room temperature o sa tamo tira sa ato ang mga kuan didto. Ato ang mga pulit, no? Mo ni last na tong bakuna ihatag nila. So 50 abot lang no? Kara 50 gyud. Buhian to nako ganina god nya balik ana nya ibot. So na to dire. Kani kay naa magud ko kay kadaghan na ko ga ingon ani. So 100 ani. 100 buhian ako mobalik na ana lang. So kani siya ato iparom temperature, no? Mao na ni ang total na tong itira sa ato ang kuan. Then ang kaning sobra isod ni balik sa ref, no? Nakoy ice dire, nani ice lang. Sa katong dili pa kayo master, no? Dili pa kayo suit butangin niyo guide para dili pa tuslok ang kaning tanang dagom sa kuan kay kung masipyat mo kausa patay ang manok, no? Kung usbon dako ni nga tips kani siya kanang inyo harang gamit dako kay ning gamit nga inyong kuanan dali labi nagbag-o pa mo, no? Then na ako vaccinator ang advantage ani kay automatic na sige kog tira ani, no? Invest gi ko ani kay naam tay gasigim tag grow out sige po tag vaccine, no? Okay ra dire man pod dire dool ante tira na ta guys. So ato ang kuan sa kagamay lab. Mao ni ato ang syringe, no? Then kuana pangitalan yung breast, no? Ilahan ra yung breast dari. Dagko manggong laki. Nya make sure sa duha tulo tanaw na to nga kuan bagid sabi. May agas. So ingon ato ra guys. So kuha og tulo-tulo si Ador butang diri sa among kuan. So nagkuha dito sa Ador, ang una namong gitirahan diri ang mga laki. Tara. Yan ang i-arrange ang Ador. Nya iyang ipa ana nako na ang tiil na tubang nako. Ana. Kaya di kaya na siya magkuan.
tubang na kong TL o nya inyo lang lion no IM kanya sa unod din niya itira guys ay magkumpiyansa makuha niya niyo sa unsa ni ilang organ mamatay ba na sila mulunoy din na sila katisting nami so tiwason lang ni namo dire tanan ang laki no dayon mobalhin mi dito sa pikas katong mga bayi no tas ador dito dali ra kay ni so human na din tas mga laki dara ay na dire nang relax in town then ato lang na paimnon sila og pakanon na og kuan laasa lang tubigan gikuha kuyawan lang ko let's go atong ibalik ang ilang tubigan di ni dapit okay so ato ta sa mga baye let's go gamit kayong crate na to dire no laban tayo mo so chicken baby chicken Ayaw sa baby chicken. Ang ato karon, pasugla lang na unahin ang tuan. oo tirahan day tana Pasudla. pasudla Dali dayon. Dali. sige ta so mangnakop na ta guys 1 2 3 tala-tolo ko 3 uy 12 10 11 12 so nadakpa na namong uban dere guys no gisod lang sa namo crate continue sila dito og dakop no murag kuan 35 to 40 masod sa 6 weeks ani nga edad ang kani nga crate no nindot guys tanan no ya 30 pa na lab 25 na rin. 36 to ante no 36 37 re 37 37 38 38 41. 41 Kuwang ni upat. 41 45 Dala lab. so ana ra guys balik gihapon parehar sa laki mas nindot og daghan mo kay labi nagdaghan og careful mo aning Koraisa kay masipyat mo ani og kuan ako kay na kadaghan na mo gud ko ani kami diring ante sweeto na ara day asa to ara gamay siya Lagi. Itesting. ara man Lagi na dyan. na Na. are Mo lang ko ana fugo sila. Kung ano niya pagkusunod lab kanang cellphone ba sibira mang uban busog oros Hindi ko tatanawon. Awa guys, nangaon sila magayo. Kita mo? Manigamit sa crate no kung ganahan mo ning Aray. Hati ka na human, makaurasa noon. yay, maak ang buwang. So, human nami og tira dere guys, no? Mana din proper disposal lang taan ni ato ang bakuna, no? Ini swipe. Okay. So, mo na ni sila ang ato ang week 6, no? Ato na natirahan sila og bakuna then padako na lang ta. Until ma-harvest sila, no? Harvest na ni po ho, no?
Maayong hapon. So, ngaon, kigutom. No? Uban dre nanginom. No? Palutan ni pohon. Karong magdako. Kuraysa, humana, tanan. 5 ka bakuna atong 5 or 6 ka bakuna atong gihatagan nila. Apil pod ang mga booster, no? Relax lang mga no case dere. Wait na lang daan nila ma-harvest pohon, no? Happy farming tanan. Sa playground, oh.